As it is written in the book of 2 Timothy chapter 3 verses 16 and 17, it says, "All scripture is inspired by God and is profitable for teaching, for rebuking, for correcting, for training in righteousness, so that the man of God may be complete and equipped for every good work." Welcome to my Kristohanong vlog. I hope nga matagusa naangkon ang mga maayong nga panglawas ug ang pagpagamay sa Dios nabatnan sa matagusa. Nini nga taknaa akong i-share kaninyo ang pulong gikan sa Balaang Kasulatan nga naguluhan ang bakasyon nato sa langit. I hope nga ma-bless ang matagusa. Thank you and God bless.
Amen.